Hi everyone, madung adlaw njung tanan. Magtiwas day kog lampas. Kay des ni Agi, wa ni na nahuman. Kay man ng klasihan si Aliana. Karon kayo may klase si Aliana. Hindi namingaw pug ko dali sa kamalig kaya ako rang isa. O nang insadyo kog panglampas aring. Alas 6 pa day ni. Orasan dyan nagumandani. Manglaba ko. Na ako'y mga waswasanan. Kuan ka ng kinahanglan jud niya lampasan kay mauwaw ko sa mga taong mulabay. Makaingon dyan ang mga tao na yung sa baning kamaliga nga mara magway nagpudyo. Bitaw kuan na magud ni na po tumoy sa manggipuy-an pero need po si jadeng akuanan lampasan. Kay mamanigi nga tapat ko linis ko mo nang dapat jud lampasan. Ano? Na, wais. Palit nila magkuan gas. Hay. Labong na dari. Igo ng tubo, nakagas. Ha? Igo ang tubo. Maman. Ha? Wa. Tawa di ay. Igo pa rin yun. Ibalin pa na nimo. Kamay. Ha? Ay mo rin hapawan. Ang gapawan kay na mo kuan na na drainage barang gipod makita. Video pa. Grabe jara. So ani nga part gisita ko dali sa among silingan kay na sila'y tubo ba na dali dapit ang gilampasan. Nahadlok na po sila basi kung batigbasan na. Pero nakakita magugos tubo. Bitaw. Shout out Kuya Polinar. Mo niyang suod nga silingan dari. Nandoon na rin siya kay abi ni Jaog matigbasan nagjang hose. Six months na kong pujo daris kamalig pero kanang wa jud koy suod nga amiga. Kanira jud Kuya Polinar bitaw mas ganahan ko rin Kuya Polinar kay kuan man ka ng suod pud ang mga kaila.
mga close nga kailan na ni sang mga ati sa una. Hindi mo na murag suod mi. Mas ganahan ko dani kay di man ni mamaritis bitaw. Nay mga silingan dari mga baji pero di man ko ganahan mula. Sila mulabay, igura po sila muhay pero di jud kani bitang manumbay. Kay ako di ko ganahan og nay manumbay na ho. Bawo nga naman jud ko di ko ganahan og kanang pasaban bitaw nga manumbay, diyan magsurya. Ako di ko ganahan kay di ko mutulin. Diya kuan kanang nay di po ko ganahan makig close og mga baji dari. Bitaw. Bahala ginang ko rin nagbudjag batasan bitaw. Bitaw guys, di ko ganahan. Ug na ako himuon nga mga close friend nga na. Kay mas malinawon man kog ako ra kamera sa Ariana. Ug nay mo agi mangutana nga na. Araw pa nga entertainin, araw pang tubagan pero di jud nga na nga mabot sa point nga makig-close ko sa mga baji dar. Kaya di dagi ko ganahan. Ug kuan magali kanang laadyon ko muli makusbay. Ako'y di ko gilaagan dari nga silingan na may mga baji dari sa ibabaw pero wala lagi ko hindi ka close. Mugawas na ako kay mong palit na sa tindahan pero manumbay ako kasuweg manumbay man bisag sa sauna pa dito pas family house di man po ko manumbay dito kay mo lagi na manay makasugod og makamaritista basta manumbay. Oh, grabe na ang singuta. Hi guys, good morning. Diyan na po ko sa family house. Ko sa Liana dia. Ang giinstruksyonan. Talusi. Ako kuan malbiri kay tanem. Ano ko'y kalingawan dito. Siya Liana ang gisundo. Siya Liana ang gisuod dyan nga may pabaklayon. Mahadlak man, di man kaya mo baklay. Bisag hanang ginag pagpadaplin naman day, hindi jud. Ha? Ay di ka mo diri ka mao mulakaw, magpadaplin ra gud ka. Ay sa di kay baw. Ay di ka baw, diri ka mao mulakaw, me. Tita Mita uli sa Tita Mita. Hay ate Bibirlin. Kanit Bibirlin ay maguwang ni na pila ka buwan ay. Ay pila ka buwan. Pila ka buwan maguwang na mo gadyo. Nganong madlok man kana pa ka gusit kanton ma. Na, pasit kanton din na healthy, hindi na ko mapakaon ni mga process. Kay maka hatag og sakit ng mga processed food. Balag magkaog isda, balik-balik. Mura ba na imong kuan kanton, mga biplop, kawa na din napakananag mga ingana ron. Bahalag maglaki-lak ka. Ang grabe rin magsitsiri ang dakana. Haman. Nasa taas gid ang ay sa gakong unom na kabuok. Sisira gipalitan. Di gabi. Daan ni gapos palis ang apong gikas. Salon. Ano mas sa kay bawog sisira nga di maju. Kadin kanunay nga. May kanang niyo wrestling. Asa na? Adi na. Sisring. Oh, Samot. sisring kay parat man ang sisring. Mura masago nakakuha sa diyang manghud. Di jum tuol di ba siya? Bisan Kasi dyan, alam manok day, pagawa sa day. so. Kabato na ta dito. Ato daras gawas ko. Di ra banta ka naapason ni karo yung palakon kay bong. Nagkapuyan ko, kinanglaba ko. Patit kanton ma. Pansit kanton bago balik na nagisgot nga di. Sa ko jam ko sa sarjir. Patit kanton raw. Wag ka ang nagaon bagabi. Lima to ka buok. 5 ka. Na. Kasi ang sanang sa. Nakaibaw sa diyang manghud nga na. Daw tag kidney. Kay bawa makasa dyan nga na daw tag diyang manghud. Sa kabusita lagi.
Uno. Mura. Kanindog mo ko dala kay Benglik si tanaw. Amo pala budang bidyas dala kan pibel bahan na ho bahan na. Mga ako ng tinigwilas. Hilaw pa man. Nasa daghang bunga, pero hilaw pa. Na. Kaning sangaha daghan magbunga na. Hindi ka dumaklaro. Kaning sangaha daghan bunga, pero hilaw pa. Tauli agad dita. Hilaw pa man. Hadaplin. Sunod na tayo balik kanang kuha na. Kanang hinog na. Dali. Mapay hinog. Maglabay na na. Tan. Nimbalik kag manok. Wa. Na nibalik. Oh, grabe nita day. Gamit lunsod guys, uban-uban ko uban-uban isang papakatan guys. Hala day gang uban na nangana na. Lagi palit si atan dito to ah. Nalain magmerkado saka sa giotro. Lainan. Ha, yung kapatan day. Harapit. Harapit eh. Habis atan. Kasatan yung palit sa susunod. Nan kagi dili pwede. Dala. Ano plat? Plat? Tana. Darag uprising. Naman do. Kisa man to. Say mo. Ah, kisa man to lang tare. Kinsa man na? Wa kay la? Kisa to day. Kisa na. Kinsa na? Okay la. Kita ka ganyan. Nga, Papagabri. Papa Gabriel. Ano magkakaila? Kana ko ini. Kisa man ako na wala sa kaila. Kaila ko no, kaila kay kaluman. Ngayon, Papa Gabriel. lupad siya. Ibilibad. Amin, lupad siya. Yayar kami. Sami. Papa Gabriel to naglaag. Gabaw. Papa Gabriel. Abi Papa Gabriel. Makakaila lagi dyan. Dugay lagi ka dayo. Kakaila lagi ka dayo. Ni ugi papayo mo. Hala. Mo tayo mo gusto sa pakan. Kuwanto si Kuya Justin. Niinis Kuya Haron la pati hapatan. Di sama ni mas Harold kitig hapon. Laka nanang tinda. Atu nanang tindahan na patan. Nakatimaan di ka. Na apatan. Dana ni makiti dana. Masalbadan pipatan. Basta papatan. Ganto. Moto. Si Kuya Haron papatan. Ay ingan bilang siya nag-Manila patan. Sinus apatan. Ganin na. Matay panganay patan dati. Yan. Alab yo TV. Kaya sila ra. Kaya day. Kuya giming Ay. ako kuan, giming ako nga sa ID kuya. Hello. Shout out to Debbie. Armingawa. Mingaw kay mo uli to. Maapas ko sa Germany. Abi ni Jack Dol. Ah. Sa ang papatan kuya, sa niya ni kuya. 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 Kuya Emilio. Emilio. Dulo. Kuya. Katera. Abi, Ano pa daw? Ano pa daw? ay Ate Bibian. Na, Uy, di mo guna sa Tibibian. sa nga ni Jam. Ate Bibian dito. Ate Bibian. Tabi Ate Bibian. Ah, kabalo. Ate Bibian. Tuwa mo bawran. Naglugi ko. Ah, abdi nanay. Ate Bibian. Namin ka day. Pako kamin. Kuya Emilio. Kuya Emilio. Kate, lagi na. Mana. I love you, Ate Bibian. Sana. Ya dami. Ate Bibian. Ya, dami. Salamat. Ano, pagpunta ka kaon dyan na. Lami ba ka na dana? Ito, ito. Di ba?
Yung amigo. Yapit ka naman, bay. Dadang kalitanan din. Kita tiri na mo to sa kita tiri ko pa siya hambatan. Wala ka ron. Kita na apa di an si mas nalagi an nalagi juice sa an Ay, bitaw. Ayaw. Okay, salamat. Okay. ay pinto pa Ayaw din. karuna Naday, gusto kilahang mama sa una, day. Kanano? Kanang may karaan ako. Hindi ka tanan. Kasi rin. Ikaw, ayun, kay Katay, mama si Papa. Ayaw, pick-up si Papa. Ayaw, Papa. Hey, dala tayo sa simbahan, day, ha? Ano ta, magtukol sa itong simbahan. Wala. Sa nagpit. Ano, Kaya na ka Hindi. ha? Ay, tanong. Sa kanya na, malapit. Mani. Basta tagay ba, mani, sa libro. Sa libro. Alam mo ba yun? Mani, wala ko ni kaliwat. Sa libro ko, datos. Yara ka. Datos. Datos na nanay. May bagong building. Abi, airline na na. Kani, sa Niburog pa ni. Na, silang alian ha. Nagsugbag ang bana og chicken para sudan pa ni hapon. Pula na ko na sila ginanunan. Papa naluto ag kuan. Sinugbas ni papatan kan sa kog mangga. Wow, naluto na di ay. Luto na, pa. Butang sa albabo na ko. Wow, lami asadaan. Gara de ah. Ano taoy? Uno ganahan kog unod batan. Mukha sa ko din ng mangga. Naadik na ko ng kag mangga. Nga ni siguro yung nangibog. Nangibog na ko guys. Bitaw. Kalami. Ay! Ano yung mangga eh? Gamagarag ko kadang luto patan ha. Wala ka na. Lamias mangga. Sa maglaway. Mo ana patan. Kinsa itong luto patan. Gihatod na po na mo sa family house. Kapilang gabi na ron, nigda. Kapilan na eh? Ikaapat na. Dapat, ato ng tanis kamalig matug ron. Dani uli mas terribers. Mudubos yung tiri. Nag-aawra man yung tiri. Tuwat naman yung tiri. Gano'n sa muli. Amo na lamang gihatod. Kay, luwi man. Yung hay sa Birthday tayo ning. kantay day. Happy birthday ti tayo ning. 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 Happy birthday ti tayo ning.
I love you, tita yun eh. Mandi ka pa video call, tita yun eh. Video call po, tita gamay. Makitaan ka na video call, tita yun eh. Rabang, isa ba kapatan pa ka, tita yun eh. Yan na naging nanay ko, no? Nay. Bye na. Tiguang anay. Bye na, kay muli nami. Babay, tita yun eh. Nao, wakay handa ron tita yun eh. Dapat unta kay handa tita yun eh. Na, may handa ka to messages abroad. Ni tita yun eh. Ano kus. Bye! Muli nami.